Brajian. Tidak kan selamat. Naik sama. 2 minutos kawali sa. Wala. Di na kayo ikuha 2 minutos. Siapa? Kiring Brajian usan ka. Okay, salamat kayo mga so ano pa para yung taro ako malikon. Saan ka born again niya? Ang akong introduction. Nagkatoliko na. Sa miyaging. Nanindot kayo ang gandang sa Ginoo nga langit. Domingo ni simba ka? Wala na kasakit. Domingo ni simba ka, brother. Wala na manintali mo dito, di na ka makasala. Kaya naman, si Satanas dito, ni puso na. Nakasala ka tungod ni Satanas. Ayaw mo pa ito, na kamo nakasala mo. Na, kamo ay nakuha ka ng usa. Na wala nakakita ni mo. Ayaw pagtuon nga na. Ipuwad na ni mo, tungod kay na si Satanas. Karangita, tigata mo, sampo, no? Mga awat ka rin, mga itlog sa bukaran sa iyong sinitan. Ikaw sa usa. Ayaw pagtuon, ikaw ang usa. Ikaw naman, nasi Satanas sa gulong. Sige, kawata na. Kawata na. Ayaw pagtuon, ikaw ang usa. Maayo atong lawas. Dito na si Satanas. Sama ka sa itabo ni Judas. Si Judas. Maayo sa Dili naka ang pagtanan ko, dili naka mobiya sa Roman Catholic. Mubigdi sa atong Ginoo. Wakto siya nang ginusara. Dili naka mobiya sa Simbahan Katoliko Romano. O kanang influence. Anong dili maka mobiya na? Influence and good Katoliko mo ka sumala sa kanang good influence. Dili ka mabiya kay nakaibalo na ito nga mao nang pinabot sa Ginoo. Mao sa nayang sa atong dumanan mao sa natong simbahan. Sa imo mga ambisyon, sa imo mga pangandoy. Dara sa tamang ayo saylo ngayon tag tabang sa Ginoo atong iampo ang Ginoo nga maayo atong Mambo lawas. ang panudlo sa Simbahan Katoliko Romano. Mambo nga balaan mga santos. Karon ikaw mutuman ka na di. Toliko naman ka. Manguwat ka. Isa mga santos sa imong gi mga ikat kuha niya, inabang niya mo hangyo ka para sa Ginoo. Yan si Inalang siya nga. Karang Sa kamangot, si Churi at utang nito nga aktive ko. Murang maikot dito na yung kuwan, babae niya. Di ang santos wa nga daga mga balaan mga santos nga kung bisan ba usap na kuwan prostitution o kung kuwan kining Puritso ka sino kay sala, di ka paminahon sa Diyos. Muna nga, wagi kag mga santos sa balaan. Karon ikaw, Hindi na ako po ito, pagkakin salamat, no? wagi kag mga santos, isa santos sa imong gigyan. Ako na lang tinarinig ka puso, kung siya ka pakampo, pero balikon na ako kamay, no? Oo. Paringuhan ko na to ang langit. Sige. Paringuhan ko na to ang langit. si Pedro. Everything, Ha? si Pedro. San Pedro, sa Pilain. O si Juan. Hindi na kinanggal na maglimpong pagkatong Si Lucas. Oo. Kung ang tanan ng mga tao, San Lucas. atong kagaliban, matarong. Muna nga sa Juan kining. Muna ni Sister Hana, muna si Gian nga born again, nagkatoliko na. Kini siya. Oo. Sige, tapos ang pagkampo. Sige, pangaros bro. Kampon. Salamat kay Ginoo nini gabion kay magyatag ka namo sa panahon sa mga mayong panglawas.